Tulo sa sikat nga mga love teams sa Kapamilya Network at bangan ang Aldub karong umaabot nga Sabado. Si Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika. Maingon nga tulo sa sikat nga love team sa henerasyon karon ang kapamilya tandems nga Kathniel, Jadine ug Liz Ken. Kini gilangkuban sa stars nga sila si Catherine Bernardo ug Daniel Padilla, James Reid ug Nadine Lustre ug Liza Soberano ug Enrique Hill. Apaning bag-o lang aduna na sablaing gikagutan ang fans ug mao kini ang Aldub. Ang Aldub love team nga sila si Maine Mendoza ug Alden Richards pila na kasimana nga nagsigi og trend sa Twitter may tungod sa kalye-serye segment sa noontime show nga Eat Bulaga. Dili sa ba-deny nga ang Aldub usa ka hinungdan sa pagsaka sa rating sa Kapuso Network GMA7. Tungod niini, issue karon kung ang giplanong pag-feature sa Showtime sa tulo ka love team sa ilang anniversary episode karong Sabado usa ka strategy aron maatbangan ang Aldub sa kalye-serye. Labaw nga issue sab alang sa mga fans kung maatbangan ba sa joint forces sa Kathniel, Jadine ug Liz Ken ang record-breaking nga 12.1 million tweets trend sa Aldub ni aging semana. Sa bahin sa Aldub Nation, hopeful ang pipila ka fans nga ma-defend sa love team ang ilang taas nga Twitter record. Apan sa bahin sa Kapamilya fans, hopeful sab sila nga ang pag-unite sa tulo ka love teams magpalabaw sa Showtime. Kung kinsa bagyud ang mulabaw sa duha ka network, angay atangan karong umaabot nga Sabado. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.